Isaias 51. Ang Ginoo miingon, pamati kanako, kamo nga buot maluwas, o magpakitabang kanako. Tan-aw sa bato diin didto kamo, sapsapa o sayuta diin didto kamo kubkuba. Una-unaa ang inyong amahan nga si Abraham, o si Sara nga inyong inahan. Gitawag ko si Abraham sa dihang wala pa siya'y anak, o gipanalanginan ko siya o gipasanay. Kay lipayon sa Ginoo ang Sion, lipayon niya ang tanang dapit niini nga nagunog og himuong sama sa Eden, ang kamingawan niini og ang deserto niya may sama sa tanaman sa Ginoo. Magmaya sila og maglipay, magpasalamat og mag-awit alang kaniya. Pamati kanako akong katawhan o patalinghog kanako akong nasod. Ihatag ko ang usa ka balaod og ang akong hustisya mahimong kahayag ngadto sa kanasuran. Mudali ako pag-anha o luwason ko ang mga katawhan. Ako mismo ang magmando kanila ug maglaom kanako ang kapuluan ug mosalig sila kanako. Hangad sa kalangitan ug tan-aw ug tan-awa ang kalibutan, kay mahanaw ang kalangitan sama sa aso ug madunot ang kalibutan sama sa bisti ug mga matay ang mga nagpuyo niini sama sa mga tagnok. Apan ang kaluwasan nga akong ihatag mulungtad hangtod sa hangtod ug dili gayud kini matapos. Pamati kanako kamo nga nasayod unsay matarong, katawhan nga nagmahal sa akong balaod, ayaw kahadluki ang pagtamay sa katawhan ug ayaw ikaguol ang ilang pagbiay-biay. Kanon sila sa anunugba sama sa bisti, o kutkuton sila sa ulod sama sa panapton gikan sa balhibo sa karnero. Apan ang kaluwasan nga akong ihatag mulungtad hangtod sa hangtod, ug alang kini sa tanang kaliwatan. Pagmatana o Ginoo ug tabangi kami, gamita ang imong gahom, ug luwasa kami sama sa gibuhat mo kaniadto. Dili ba ikaw maoy nagtagod-tagod sa dagon nga si Rahab? Dili ba ikaw man maoy nagpahubas sa dagat o naghimog dalan latas sa katubigan aron paghimog agianan alang sa mga linuwas? O mamauli ang mga tinubos sa Ginoo o mag-awit sila nga moadto sa Jerusalem. Mahulagway sa ilang nawong ang kalipay nga walay katapusan, makabaton sila kalipay o pagmaya, o mahanaw na ang kaguol o ang panghupaw. Ang Ginoo miingon, ako mao ang naghatag kaninyo kay sugbusa, ayaw kamo kahadlok sa tawo nga mamatay ra sama sa mga sagbot. Nalimot kamo sa Ginoo nga inyong magbubuhat, nga maoy naghikyad sa kalangitan o nagpahimutang sa sukaranan sa kalibutan. Nganong mahadlok man kamo sa kapungot sa nagdaog-daog kaninyo o buot mo patay kaninyo? Hain naman ang inyong kapungot, ang dinakpan buhian sa walay langan, dili siya mamatay o dili moadto sa kahiladman. Dili usab siya mawad-an o pagkaon, kay ako mao ang Ginoo nga inyong Dios, nga maoy mukutaw sa dagat o mopadahunog sa mga balod niini. Ang Ginoo nga labing gamhanan, maoy akong ngalan. Gibutang ko ang akong mga pulong diha sa inyong baba, o gitaguan ko kamo diha sa landong sa akong kamot. Gihikyad ko ang kalangitan o gipahimutan ko ang sukaranan sa kalibutan.
og miingon ako sa Jerusalem, ikaw mao ang akong katawhan. Mata na, bangon na, o Jerusalem, ikaw nga nakainom sa bino sa silot sa Ginoo, nga iyang gipainom kanimo tungod sa iyang kasuko, o giti-ti mo kini og nagsusapinday ka sa kahubog. Walay usa sa imong mga lumulupyo nga makagiya kanimo, walay usa kanila nga makaaga kanimo. Mahitabo kanimo kining duha ka butang, nadaot sa gubat ang imong yuta, ug nag-anto sa gutom ang imong katawhan, apan wala gayoy naluoy kanimo. Gipanguyapan ang imong katawhan, nagbuy-od sila sa eskina sa kadalanan sama sa lagsaw nga nabihag. Nahiagom sila pag-ayo sa kaligotgot sa Ginoo sa kastigo sa inyong Dios. Busa pamati niini, ikaw nga nag-antos og nahubog apan dili sa bino. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang Ginoo nga imong Dios nga maoy nanalipod sa iyang katawhan. Gikuha ko na sa imong kamot ang kupa nga gihatag ko kanimo, o dili ka na makainom sa bino nga nakapahubog kanimo. Ibutang ko kini sa kamot sa mga nagsakit kanimo nga miingon kanimo, hapa aron tumban ka namo sama sa lapok, o mitamak-tamak sa imong likod nga daw yuta nga ilang agianan.